Taon naman, wala pa mamutawag si Pip. Unsa kay nitabo niya, no? Ano ka mo nagtawag yun? Ita, no? Naka na gyud ko pag-ayo yun. Duha tulo na kaadlaw wala wa mo tawag. Ita, no? Ibaw gid siya nga tinuod ko niya basta di siya katawag yun. Ako lagi manawag ka, no? Lain yun kung nauna da. Mura naman siya. Gilaay naman siya sa kung among relasyon noon. Ako, bisag nung distan ni among relasyon. Wa jud ko patiag laay yun. Nisamod yun akong gugma no. Diha mo gud makita ang tinuod nga gugma gud kanang nung distan ba. Diha gid nimo makita ang tinuod nga pagigugma sa usa ka tawo. Nung tawagan ako, eh, basig na busy lang ba? Okay, ingon ko siya nga, naaw siya daghang panitulog ng mga hayop ba? Ako lang kay manawag, no? Kaya, di man tubag ko. Duda na gagawa ni. Di yun niya tubag ko yun. Tang kinuha nga yan ni. Ano mo kanina? Di ko kadawat ni yung binuang. Basing binuang siya na ako ba? Basing na sila ito. Huwag siya kagwanta sa kuan ba? Relasyon ba? Ganahan na siya. Ganahan na. Anak mo to siya. Ganahan na siya magkita mi niya. Saan man ni? Bawal ba mong mulabang sa mga laod? Tang na. Naatoy uyab lain nito. Tawagan ako. Sup. Ah, di gitu bagong yun. Saon mo niyo eh? Kita mo eh. Duda naging kumayo ani yun. Kinsa man si tawag na? Kapoy bukod aning sige kring cellphone. Kabalo na wala ka sa mood. Kapuyan ta nagtugod-tugod nga wala ra gihapon mapusla ng istorya. O namatay. May raw ta ato namatay. Nang balik tawag. Kapuyan lang ta aning sige panawag da. Mura ra bag na ita man ay makuha ang panawag sa istorya. Oh, nana sa na tawag ay. Hala ka diha ay katubagon. Man kay mahimo sa imong kinabuhi sige makagpanawag. Balo na nga dalain atong utok ron. Sige panawag ay. Kanina po sige green ang sinuko. Di gito bagon yun. Lain na nila. Naa na gisilain yun. Mura na magwala may bili ang among relasyon noon. Kita ni niya eh. Baliwala lang niya ang among relasyon. Tulo na may katuig na imbista relasyon. Wa man ko nangitag lain gani. Nay mo birig-birig na kong babae pero wa jud ko mapatintag yun. Siya rin ang akong gihigugma. Nga siya, sa iyon ra sa iyon ra niya para niya iya kong kalimtan. Jud ko kadawat ani. Saon mo ni saon mo si ira gigriing yun. Di yun si Ita ni niya oy. Oh, naa na sad ni siya tawag ay. Hello. Nga sige makagtawag. Kabalo na ka nga wala ko sa mood. Sige panawag da. Ah, Bim, ako ni Bim. Alahina ni mo Bim, uy. Isok man kay ka. Ah, mura man ka ganing. Nanay kay laing kay imo man singag-singhagan. Nagpaabot ito sa imong tawag. Ano, wag na kang tawag. Yung na, mao ni akong na, na, nabati diha nimo. Ah, grabe naman sa kabiboy. Sa tulo ka tungkig na itong nga nag-uyab. Hindi mo na kong ginanion. O kabi, sakit eh kung ibati ka rin, babe. Ito kadawat mo ito, babe, sa imong ang na mo. Grabe naman, boy. Unsan man gabi, ngano man katawag ito? Ano siguro kailain di ano? Basta! Gilaay na kay ko! Di na kayo ko ganahan makikistorya ng cellphone. Ikapoy ko, wala ko sa mood. Makapatrip ng mga istorya nga way post. May pa mag mangahoy ko. Okay. Sige, istorya ng cellphone. May mga nakay na kwarta ng cellphone. Wa man ti ka pasakiti pod. Ang ako lang di ko ganahan makikistorya. Wala ko sa mga makitawag-tawag. Bati akong pamati. Ikapoy ko. Ah, grabe ni mo, babe. Grabe ka ni Lipaya pa nato na itong niaging adlaw. Nya karon, dili na kaganahan. Baita sa nimo, babe. Oy, para nimo. Sa sayo ra kay nimo nga ingon ka musulti ka nga dili na kaganahan. Sa tulo na to katuig nga managuyab. Ah, grabe naman ka, babe. Oy, duda gyud ko nimo, babe. Murag naa na gikailain. Gilisa na siguro ko nimo ba. Sulti ko nus tinuod, babe. Ay, Jig, pumunta na. Wala kay labot. Ikapoy, nakuha niyang panahon na. Mauna. Sige man kagkuan, duda-dudas ko ah. Wala ko'y gihimo di ari. Bahala ka. Basta dili ingon nga nangita kog lain. Dili lang ko ganahan sa panahon. Bad trip ko. Ah, grabe naman sa gabi, boy. Wala pa kita'y abuhan. Gipakita na nimo imong tinuod nga batasan. Grabe sa gabi, boy. Wa may konsensya, babe. Sa akong gibuhat nimo sa akong kamaayo niya, imo ra kong ginanion. Yano ra kay ko nimo pasakitan. Grabe, babe. Naunsa naman ta gabi, boy nga gibuhat na kong tanan, babe, para lang malipay ka unya karon mao ni akong danga imong gi panabi nako. Grabe nimo, babe. Maluoy ang taong gabi, boy. Mahal kay di ka taong, babe. Matay ko siguro, babe, kumuha ka, babe. Inaani mo lang gani imong panabi, babe. May pag maghubog ko, babe. Maghubog ko yun. Di ko mo inom pero gusto na kong ma makalimtan ako ang imong gipanapi. Sa akong nahibaw-an na nimo, grabe, mahay kay grabe, sweetie ka, sweetie ka. Ya karon inaana ang imong gipanapi, grabe mo ka. Unsa may problema nimo, babe? Sulti na lang gud. Basin di makatabang ko. Unsa may problema nimo ba? Konsensya, babe. Ngano mo konsensya man kuwa makigibuhat lain? Oh, kung mao na'y gusto nimo maghubog-hubog, hala! Adto rito maghubog-hubog, babe. Kay ako, wala jud magkadimaon niya kung gikapoy akong lawas. Wa ako ganahin sa panahon. Mao di ko ganahan makigistorya. Lagi maayo, lagi ka, babe. Wa ko gayon nga di ka maayo. Pero, unta, sabtan ko po nimo nga. Nalain akong lawas, bad mood ko. Tanaw ta kung makasabot ka. Lain po na imuha, oy. Ay, kung ganahan, di ka maghubog-hubog. Ay, good luck na lang sa imuha, babe. Ikaw, maghubog-hubog. Dali asad ni mo kuan, babe, oy. Hindi na juga kasabot nga, galain na tong panahon. Oh, kailangan yun, permintita, okay. Okay, bitaw sa una. Unya, di na, dili na, di ay na pwede mabago. Malain na sad ko karon. Importante na di na okay. Ah, wa na gid kay nang man ako pipi imon man kung ingon maghubog ko. Grabe. Grabe. Mura magdili ikaw akong ikagtabi, babe. Sakit na magikag kanang kuan. Ibang istorya diri nako. Pusla na maghubog ko. Ako ang gud nimo ang katabi, babe. Lapa di lain. Hala. Gatutot man. Hello, hello. Hello, babe. Hala, namatay. Tinuod siguro to akong ingon nga maghubog siya. Buang kong tawana. Dala ka sa istorya. Grabe, paitan tawana nga di ko nasabot, no? Pataka na maghama ka ng istorya nga. Kasi mo ginati. Pagkuwi, ayo ba ya? Grabe. Puslan man no. Nainani na nahitabo. Way nagmahal. May pa maghubog. Puslan man eh. Puslan man eh. Ikaw na itong gidangatan nga. Sakit kag sinultian si Bib. May pa maghubog ko. Puslan man eh. Ang nga ng pira ko. Ang man. Ang nga ng pira. Hindi ko kadawat ani babe. Sakit kayo. Pinapian. Sa tulo na mo katuig. Na nag-uyab eh. Inani na mo dangatan. Hindi ko kadawat ani gyud. Hindi ko kadawat. Hindi ko kadawat. Hindi ko kadawat. Hindi ko kadawat. Standby, camera action. Konsensya, babe. Ngano mo konsensya man kuya magigibuhat lain. Oh, kung mao na gusto nimo maghubog-hubog, hala. Adto rito maghubog-hubog, babe. Kay ako wala jud magkadimaon niya akong gikapoy akong lawas. Wa ako ganahin sa panahon. Mao di ko ganahan makigistorya. Lagi maayo, lagi ka, babe. Wa ko gaingon nga di ka maayo. Pero, unta, sabtan po ko nimo nga. Nalain akong lawas, bad mo.